Mga kabaro, what's up mga kabaro no? Nanapog ko diri karon sa Guzman Street mga kabaro no, diri sa Davao City mga kabaro. Nya nakita na ko mga kabaro no. Nanapoy gitukod na hotel mga kabaro no. Kini mga kabaro no, wala pay pangalan, wala nagpangutan ako sa mga driver sa Sikad. Wala pay pangalan nga hotel mga kabaro no. Nagpangutan ako sa driver sa Sikad. Sa karon mga kabaro, ato ning baybayon ning Guzman Street mga kabaro no, padung dito sa Guerrero. Una-una mga kabaro no, magian na to diri ang kilid sa Gmall nya San Pedro College, San Pedro Hospital. Pagkaron mga kabaro no, mao ni dagway sa bagong gitukod nga hotel mga kabaro. Na mga kabaro. Nagluyo ra ni sa Gmall mga kabaro no, sa Gisano Mall. Nya mga kabaro padayon sa Baktas. Kini mga kabaro, Gmall na ni mga kabaro, luyo sa Gmall nya natoy taas nga building dito atong gitukod. Itong sa Quirino mga kabaro no, wala pa nato natuan. Nya mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Tanaw na to kung unsay nanga-usab diri dapita mga kabaro no. Oops. Aha. Mali mga kabaro no, San Pedro Hospital of Davao City Incorporated. Ya, nasa lay overpass. Unsa ni lapos ha? Sana to ako araw ako unsa ning lapos ning overpass. May ako araw. San Pedro Hospital. Kaya ako araw no, padayon sa Baktas. Tanaw na to unsa pay nangabag-o diri mga kabaro no. Oops. San Pedro College mga kabaro. Mo so nagi-vlog sa ako ang kabaro pud nga si Alvin. Nga 16th floor mga kabaro no. Nga eskwelahan. Ya kining atbang mga kabaro. Unsa ni? Okay. Ang Medical Arts Building sa San Pedro naa siya overpass lapos dito sa ospital. Nga diri Arts Building. Okay. Luyo ra ni sa Gmall mga kabaro no. Sa mga karon mga kabaro, padayon na sa pagbaktas. Uy! Ayan mga kabaro. Yung mga kabaro no, gikan ako nag-vlog sa Bahada mga kabaro no, nag-vlog sa Bahada. Taas-taas po to no, daghan nga outro sa Bahada. Kini Guzman Street. Tanaw na to mga kabaro no. Lapuson pa na to ni dito sa Tumoy. Ano mga kabaro? Yung katong gitukod nga hotel mga kabaro, wala pa'y pangalan no, kaya di ang katong sika driver wala sa kabalo mga kabaro sa pangalan no, kaya wala po'y proposal sa building kung unsay pangalan. Ano yung mga kabaro no, ang San Pedro College mga kabaro. Nya padayon sa pagbaktas. Karon mga kabaro no, ang oras mga kabaro alas 11 sa kabuntagon mga kabaro no. Ang atong oras alas 11 sa kabuntagon. Uy. Nana po di ay. Ang kini mga kabaro, nana po di ay Residence Inn. Okay, nindot po daw gitsura oh. Ya brato ra nya. Nagluyo lang siya mga kabaro no, kung gikan kag Gmall. Gisano Mall, nagluyo lang siya no sa San Pedro Hospital, San Pedro College. O kini nga Residence Inn mga kabaro. Nagluyo lang gyud gikan sa Gmall. Pwede ka mo siguro mga kabaro no, pwede ka mambak dito mga kabaro. Nagduo lang ba? Unya. Padayon ta mga kabaro no. Brato ra ba ilang rate mga kabaro? 700, 1,000. May mga kabaro ang San Pedro College mga kabaro. Yung mga kabaro no, palayon sa Baktas no. Huli ni hitsura mga kabaro. Ay dira day ang Residence Inn nya kini Davao Chinese Baptist Church. Okay. Na kabaro. Davao Chinese Baptist Church mga kabaro no nya. Sa kilid ay Residence Inn. Nya atbang og San Pedro College mga kabaro no.
Yan mga kabaro no, padayon na sa pagbaktas mga kabaro no. Guwapo po na ilang hotel mga kabaro. Davao Chinese Baptist Church. Yan mga kabaro. Padayon na sa pagbaktas mga kabaro. Oops. Padayon na ito mga kabaro. Ang nga utro nga diri nga area mga kabaro no. Sa Guerrero. Yan ka na mga kabaro. Holy Cross of Davao. Uy, gwapo na po sila building. Alin na po sila building mga kabaro no? Ang Holy Cross. Holy Cross of Davao College mo ni mga kabaro no? Mga kabaro. Kaya kay mubo raman ang Guzman Street. Kinahanglan pa ta mo tabok mga kabaro no? Uy, ang katong tabok di ay tabok ani Guzman Guerrero Street mga kabaro no. Ya daghang kay gipang trabaho sa dalan. Palit tag tubig ron mga kabaro sa Minute Burger. Oops. Pinakil Hotel mga kabaro. Kana makita sa lintis ang kamera mga kabaro no. Kana naitalinis mga kabaro. Mao na ang Pinakil Hotel. Sa karon mga kabaro. Padayon tagbaktas-baktas mga kabaro no. O diri ta. Dili ta diha sa Guerrero, kun dili diri ta. Oho. Mga kabaro. Ah. Ikan ito mga kabaro no. Itong nay arko sa Chinatown. Ano yung kabaro no, ang gawas. Nagawas siya sa Holy Cross atubang o McDonald's. Pupunta nga building. Pagkakaroon mga kabaro no, o gatong Hari Royal Suits. Ako ka kabaro mupalit tag tubig. Palit tag tubig ka kabaro no, diri sa may Minute Burger. Ayo miss, namoy Minute Burger? Ay, Minute Burger? No, tubig. Tagpila? 16. Pwede ka pangayo, bugnaw kayo? Ha? Sige ka nang init. Sige ka na. Wala na daw sa cartoon. 16 gid siya. Makaya ra, ay ako ra. Ano wala mo bugnaw? Salamat ah. Yeah mga kabaro no, mainom sa tubig mga kabaro kay lahi-lahi na bro na baktas mga kabaro nya. Ito ko gikan og kuan, bahada. Sa karon lang kabaro. Tama kabaro, limpyo kay dalan din sa mga kabaro. Davao City grade ka limpyo dalan. Unsa ni nga state release? Yang kurin. Ha? Yang kurin. Yang kurin ha? Adula sa yang kurin. Ah. Sabi nito kung na kay Sir No, kay init yung panahon. Pero okay na po ni. Kaya nga naman, i-share mo na. Minute Burger. Miss, Ano sir? salamat isa. Ato na ko miss. Yeah mga kabaro, napadahin na sa pagbaktas mga kabaro. Nakainom na og tubig mga kabaro. Gikan mo ko kuan mga kabaro, gikan ko og bahada, nag-vlog ko og bahada. Karon nakita po nako nga sayang nga pud kun di na ako nihapitan ning mga gwapo nga ay mga nindot nga mga area diri ah. Sayangan ko ba. Holy Cross of Davao. Muna mga kabaro no, muna nga ako ang gilahusan kay kaya pa man sa battery sa akong kamera. Muna mga kabaro no, ang itsura dari sa
Guerrero, Osman Street tapos Guerrero. Padung na ni siya sa kuan mga kabaro, Pauyanggurin nga kanto. Pero sa karon mga kabaro no, ano nga ba ni? Chinese building. Mas nindot mga kabaro kung mananaw ta og vlog nga tag-as. Yan naman. Ikaw nga nara sa inyong balay. Di na kinahanglan nga mo gawas ngayon naman. Makita naman imong mga area. Samaan ni mga kabaro kung dito lang ka sa gawas magtanaw ako. Di na mas nakita ni. Na mga kabaro, Pinakil Hotel na mga kabaro. Naitalinis. O kining dire. Tapos natabok ko na to ni para makita atong ano mga kabaro. Parkland West Academy Technical Vocational Training Assessment Center. Nakata mga kabaro, Holy Cross niya dari Davao Tangyo Fraternity niya Flowers 7 Flowers dormitory sorry. Ano yung kabaro ang dormitory yung mga kabaro no, para yun tapos magbaktas mga kabaro no. Sa pulo ka minuto kung pagbaktas mga kabaro. Ang oras ito mga kabaro na, 11:11. Pog. So mga kabaro no, nagluyo rin sa Gaetano Mall mga kabaro no, katong gipang agian kanina mga kabaro. Nagluyo rin nga dere. Chinatown na to dito mga kabaro no. Sa kabaro mga kabaro na ako'y vlog sa Chinatown. So Pauyanggurin mga kabaro no. Scroll lang ninyo. Makita niyo ito mga kabaro no. Kanang dapita mga kabaro. Na ako'y vlog ya mga kabaro. Kana makita sa lintis akong kamera mga kabaro, kanang taas nga building. Mao na ang Vivaldi Residences mga kabaro no. Ya mga karon mga kabaro. Nga akong battery mga kabaro nagpula na sa diri na ako putlon mga kabaro no. Ug daghang salamat sa pagkuyog sa pagsuporta sa Bisaya Vlogger. Daghang salamat mga kabaro. See you next video.